100% open na ang Las Vegas City ug ang State of Nevada. Business as usual na diri sa City of Las Vegas ang naila nga Sin City. Ang old downtown, ang Fremont Street Experience diri sa niskutang lugar. O niagi mo tanaw ng mga tao, alas 11:30 sa gabi, murag buntag. Kining lugar ang buntag murag gabi. Ang gabi diri murag buntag. Hayag kayo ug mutan-aw kas imabaw dinhi nga bahin mga amiga, mga amigo. Di mga higala na to diri nga mga Pinoy. Kining usab lalaki bulano ni. Kining iyang asawa taga dinagat ni. Atong padula gamay. Mangutan natin na kabahin sa sitwasyon diri sa City of Las Vegas sa State of Nevada, mga amigo, mga amiga. Kanin sa mga wakibaw, taga-asa ka sa Dinagat Island? Sa Albor, di ba? Albor. Imong ngalan, Karin, Anyover, Banyo. Okay, imong bana, si Tubigon, Bohol. Si Randy, Banyo. Batausa, Banyo. Okay, Karin, ako na ibawan, meeting ka diri sa Las Vegas, di ba? Medtech. Now, kini mga tao, butan na sa imong luyo, wala na yung mga face mask. Wala na yung social distancing. Ikaw, medtech ka. Kung sa reaction mo, ani, okay na ba? Karong panahon na why face mask, why social distancing? Mo na may order ni Governor Steve Sisulak diri sa Las Vegas. Kung unsay kuan, order ni Governor Sisulak, okay ra ang mga tao nga walay face mask. Pero depende na nimo kung unsay imong feeling. Kung okay ra nimo nga mag-face mask ka or dili. Safe ba para nimo why face mask na i-vaccine or wala? Kung imo hunahon, ang vaccine is just for protection. Pero dili jud na siya ingon nga 100% jud nga assurance nga dili ka ma-infected, pero dili na siya ingon nga kung ma-infected ka, grabe ang imong wala nagpasabot mo grabe ka. It's just Kining mga tao diri nga wala ka face mask, nakasiguro ka tani nga na-vaccinated na sila or dili gini mo matagna? Pero sa giingon ni Governor Sisulak, murag 90% naman, di ba? Vaccinated. Ang problema ni Karen, kini mga dumuduong, kini mga stranghero nga dili taga Las Vegas, dili taga Nevada. Kuya wata kay bawo naka-vaccine na ni sila wala. Wala ta kabaluan ha. Unless kung naa sila card ipakita nga. Kung imong ituyok ang kamera, mga amigo, mga amiga, mga paisanog, mga paisana, wala na gini sila yung mga face mask. Wala na yung social distancing. O niya, business as usual. Pero mapanahon na diri sa Fremont, sa old downtown. Sa ako mag-face mask gihapon. Mag-face mask gihapon. Dili yun mo kumpiyansa. Dili yun mo kumpiyansa. Then, wash hands, sanitize. Sa inyong pamilya dito sa Dinagat Island, wa ba mo reported po ng mga bahin sa coronavirus, sa COVID-19? Nagihapon. Kung sa advice mo sa pamilya nimo dito sa Albor, sa Libo, sa Dinagat Island? Ako i-advise, mag-amping jud, amping. Ala lang. Sa mga wakay nag-eskwela kag medtech, ang saan eskwelahan na? Sa Southwestern. Sa Cebu. Southwestern University. Si Karen anyo ba niyo? Usa sa mga medtech nga produkto sa Southwestern University. Naroon rin nagtrabaho na sa City of Las Vegas. Muto yung kasunahan, mga amigo, mga amiga. Ako, wa ko'y face mask diri tungod kay 2 shots ako, double second dose ako, human ako sa second dose. Pfizer. So ato ito yung kamera, akong ipakita ninyo mga amigo, mga amiga tungod kay sa tuwa sa Pilipinas, problema kayo ang COVID-19 lang gihapon. Pero diri sa Amerika, wala na tungod kay sa pagkakaroon panahon na perti na naghana mga adults ang na-vaccinated, Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson. Kini inyo nakita diri mo ni ang 18 years old lang niya. Para lang ni siya sa 18 years old ang atong ipakita diri ninyo. Mo ni gitawag og Sin City ang Las Vegas kay di mo ni makita sa uban yung mga lugar. Bye.
adult entertainment capital ang Las Vegas. Tungod ani inyo makita diri nga mga sulungon para lang sa mga 18 years old na baba nga mga viewers nato. Ingani inyo makita diri kunya baligyan na ng mga wine, mga vino na diha dabita. Pero nasa yung mga dancer. Muna ang mga talanawang dere sa City of Las Vegas, mga amigo, mga amiga. Kining mga nag-colorful, mga naka-costume, mutupad lang ka na nila, magpa-picture ka, hatag lang ang $5, daog na. Donate lang ka, $5, $14. Muna yung mga sulungon, sulungonon nga naadiri, di mo ni makita sa uban ng mga lugar sa State of Nevada. Dire lang na makita ninyo guys sa City of Las Vegas. Balikon ako ni ipakita ninyo tungod kay tourist destination ni sa nagkalaylayan yung mga states sa Amerika. Kining ang mga nanimuyo sa Amerika ang City of Las Vegas, mga paisano, mga paisana. Muning ang awan ni Manny Pacquiao origin diri sa Las Vegas tungod kay daghang kwarta, daghang mananaw, ingani ka bibo, bisa gabi diri dapita. Wari ta sunahan gamay, diha po yung mga exhibition diri nga mga makita ninyo wa ni sa ubang lugar. Dara gasayaw na. Na yung mga nanghatag sa donation ha. Na yung mga nanghatag sa donation. Pipila lang na sa mga tasunungon diri. Mga exhibition, mga nindot nga mga sayaw. Pag-entertain sa mga naadiri na misita. Uy mo tanawon diri sa babaw, perting hayaga ha. Perting hayaga nya na yung mga nagamit ang zipline din ha. O niya mo muhayag na, mungit-ngit na. Daghang nga kalingawan diri pa-picture ka. Ay lalaki ibutangan, ibukusan ng liog. Pa-picture ka, posing ka. O niya nga na lang, nga na ka-simple. Ibukusan ng lalaki. O niya human. Pa-picture ka, muhatag din kag donation. Ana. Tanaw, posing ng lalaki. So nga na lang ka-simple. Makakwarta na ang mga babae. Posing rin na. Morning di malupig. Dili basta-basta Las Vegas, Sin City. Anong gitawag ni Sin City? Amigong Randy. Usa na siya tanawon. Anong gitawag ni Sin City ning lugar? Ibunalan ng lalaki Ibunalan ng lalaki givideohan. Muhatag ang donation ana bukuot na sa bulsa ang lalaki, muhatag nag donation. Doon na siya video, doon na siya photo. Ang delikado lang ana niguli niya sila ha. Makitaan siya siyang asawa sa photo o video, perte ng awaya ni kuman ana. So mo nikuot ng lalaki sa bulsa, nya nihatag na kwarta. Pana, nihatag na kwarta ha. Isudas bulsa sa babae. Ingana lang, simple kayo. Ano yung ipakita ninyo tungod kay ang Las Vegas, balikon ako, naila nga Sin City, naila nga boxing fight capital of the world. Mabita hinungdan si Manny Pacquiao, doon na umabot nga away, karong Agosto 21, nining tuiga, diri sa naisgutang lugar. Gawasan na, adult entertainment capital of the world, gambling capital of the world, kaya pakasal ka diri, bisag tungang gabi, pwede kayo.
So Bonnie, wa na hisguti ang ang COVID dire. Wa na COVID dire. Wa na 100% na open sa economy. 100% na ang mga restaurant open, ang business open. So guys, muna pinakaletes. Mga labing uwahing kalambuan ang sitwasyon diri sa City of Las Vegas. Particular na diri sa Fremont Street Experience, ang old downtown sa City of Las Vegas. Punta na sa babaw, oh. Oh. Ang nasa babaw, yung nakita sa babaw, ang nag-zipline na sila. Oh. Gabi irong dako ha, hapit ako alas 12 tungang gabi. Pero naa pa, di po paghihapon diri napita. Before I let you go, yeah, shout out diha nila ni Kusina ni Ganda, Don Sendong, ni Rodriguez, ni Cesar Akluba, Mama Lucy, Mama Gloria, sa akong mga anak. Shout out sa akong mga anak, Daniela Rain, Precious, ug Ninya Din, ug Megan Gooden. Thank you so much for watching, guys. Thank you so much for watching, guys. Hey, before anything else, are you from Las Vegas or no? No. What city are you from? Oregon. What part? Oregon. What particular in Oregon? What city? Southern Oregon. Southern Oregon. Wow. How many times you been here in Las Vegas? I mean, like 5 times? 5 times? Yeah. How do you like Las Vegas? Okay. How do you like Las Vegas? I mean, it's nice. It's fun. It's expensive. Expensive. I just got like lifted up by 2 sexy ass men. Oh. That was fun. Oh, okay. But I paid $20 to do You it. paid $20 for the cheap Indels? Okay. Thank you. Thank you. Okay. Again, thank you so much. DQG. Until next time. Bye-bye.